Aton lang yung siguroon para karon. Sayang kayo. Atong siguroon para karon. Kita ni sayangan karon ha. Ini kan gilik nanti ya. Ili. Sige mga pinangga ha. Ayaw gini yung busip yata karon. Siguro na to ni dili ni sigurado pero ato na sigurohon. Dili ni sigurado pero ato ning dili ni sureball pero siguro ha gini nyo nga makataya mo ani. Sige ha.
Wala to na to ang uban mga pinangga. Labi na gid tong muingon ba ini gawas nga wa ta maghatag. Kakapay-kapay ram ni comment ng mga account nga way klarong pangalan ug way klarong naong. Kasi may mutuon ninyo ang mo profile picture na inyong account. Hindi pa gid tinuod ninyo pangalan. Naunaan ninyo na ba mutuon ninyo. Gasol-hasol na lang mo. Pa-share ha, pa-share para makakita tong mga reklamador. Tong maingon ba nga naghatag kay kaanya, tang. Ya pa man may ipakita inig mo gawas na. Ingon si Janice Cortez maabot og 1,000 tang usa pa hatag. Inig draw na gyud. Nanggawas ng mga sungayan. Kanang mga tao nga hilabtanon mga sungayan man na sa tinuod lang. Pero pwede ra na mawa ilang sungay no kay basta maghinulsol ba. Kini bitaw mga basher bitaw. Wala man ni mabinditahe. Sige, nyarta maghatag alas 8:30. Na to sa makataya na lang no katong nasa group chat pag-chat mo karon katong mga friend nako sa Facebook. Pag-chat mo daan ha. Katong nasa group chat pag-chat mo daan unya katong mga friend nako sa Facebook pag-chat mo daan. Ingon si Ma'am Janice, unya ra comment sa gani ha. Unya ra daw hatag inig abot 1K nya karon dugaya. O pa man mabot 1K, karaingon nga unya ra hatag inig mabot 1K. Sabi, isud po na sa inyong inyong
Nga na pag-gichatan ba kuning mga nanugat na sa group chat. Hasol kay nang magsigig comment eh. Ginagmay lang ha. Biya tayo group chat. Sama mo eh. Ang kini lang taga Bohol kay wa gyud mag-add friend tanan. Paita eh. Itong mga friend na ko sa Facebook pag-chat mo karon kay naagi magmahay ani ron. Plus gini ron. Sige, di ni kakumpensaan ha. Ginagmay lang. Kining 704-904-905-403. Di nakakumpensaan ha. Karon 704-904-905-403. Unya 239-290. Dili na kakumpensaan karon mga pinangga. Kanang 704 kuyaw na, kanang 904 kuyaw gyapon na ligas-ligas ra na. 905 kuyaw na, 403 kuyaw na, 239 kuyaw na, 290 kuyaw na mga pinangga. No. Kuyaw gyud na mga higala. Then katong eskalera mga pinangga ginagmay lang ta ha. So ang ato ang
special ang ato ang top 5 nga di ayaw gyud ninyo si piyata ni 704-904-905-403-239-290 ayaw gyud na ninyo si piyata karon mga pinangga mga karong gabi una mga higala mga kaigsuonan ayaw gyud na ninyo og si piyata dayon kadtong 321 rambula lang unya 453-465-867 rambula lang ginagmay lang to mga pinangga so kini ginagmay ra gihapon ni pero ayaw mo kumpiyansa sa 290 290 og 403 di na kakumpiyansaan yun no ako ning gigligas-ligasan kay abtik ra ba kayong numero no murag na ay mata mga higala special areta special areta special special areta sa special
Special 950. Nya Lubaga 590. 950 590 Lubaga lang no. Salamat kaayo. Bye-bye. God bless.